Eh, Dam, Dam. Dali lang ka sa akong sakyanan. Oh, mainitan man ka diha ah. Saba na, Paps. Atas mga inibalaan nimo. Ay sige ya, daraan na lang kuya. Grabe ang bugag yung tawana, oy. Salig ra na, Bing, kay nakasakyanan. Bing, iya wala na mong motor oy, ready naman lagi na, Bing. Ah, timong Inmax. Sus, yam, sumulan ako to yam, oy. Kasagara man na kay ato yung mga tiguang. Diri ito sa rider kay mga chicks. Pilit kay des driver. Grabe, tibaya gyud mong mindset, Bing, oy. Nya, asa man imong motor da yam? Ay, wala na, Bing. Giuli na nako sa kumpanya kay minus mga pamasahero gud ba? Na, na, unsa na, unya. Unsa na may kalingawan nimo ron? Ah, wala gani mo kay nindol ko si Maron, bro. Sig nakikwarta dia. Na, nabuing na. Diri pa jud ka mga kwartas ko na masayro ra mga ganita. Uy. Lah, kinsa man ni sakyanan padung diri? Dah, nindot pa jud kay oh. Oh. Kuyawa man ang drive ning tawhana patras man. Bangbuang man silang tawanan ni, maligsan ta. Eh, buanga ni unsaon man ni pag-drive og paabante. Eh, puro raman atras akong nahibaw-an. Uy, Paps, ikaw man din na, Paps. Uy, Bing, Yam. Buanga, ay, sorry kayo. Hapit mo naligsan diha ba? Da, ya iya ra ka na kulbaan ba mi, abay na mo skinsa. Grabe na mga perting layuwa puro ra mga atras. Mao gani, Bing, no. Bag-o mo guna ko ni palit akong sakyanan. Nya, di ko kabalo paabante ba. Mao nang paatras ra ako ah. Na, tuga-tuga ka guwag sakyanan, di man di ka kabalo. Sus, ako nimo Paps, mapaiuli nimo na. Suya lang mo kay wa mo yun nyo. Nya, nagunsa naman pud mo diri na masayro. Ay sus, naunsa pa. Perminti na ning trabaho ah. Na, di gud mo masinso ng style ah. O, tanawa ako. Sakyanan ako. Nalagi kay sakyanan, pero atras ini balaan. Ay, bahala na. Basta na yung sakyanan. Di maulanan, di sad mainitan. Sus, bahala ko sakyanan Bing, oy, basta di lang patras mo dagan. Grabe mo ka, Paps. No, naswertihan jud ka ba nakasakyanan ka? Bike-bike ra man ka sa una. Ay, anak yun ang swerte sa tao, Bing. Di yun na matagna. Ay excuse me ya, namasahero mo? Oy, ako ba, masahero ko. Hilom na iyam, nadaki motor. Ay, tama din nun, embargo naman di kong motor. Diri na squad dam, alin na dam, larga na ta. Awa diha. Eh, Dam, Dam. Dali lang ka sa akong sakyanan. Oh, mainitan man ka diha ah. Saba na, Paps. Atras mga inibalaan nimo. Ay pwede ra po diya og dara ako pero G's ra ba na akong kwarta. Astilan, maski pag libre na. Tara na! Grabe naman ka, Paps. Sali kay nakasakyanan ka, mangilog naman ka pasayros ko ah. Awag yun tayo mabuhat ya, Bing. Og moingon siya musakay siya sa kuha, larga yun ming duwa. Ay sige ya, daraan na lang kuya. Nanay aircon imong sakyanan niya. Na, ah, asa tang kusuga. Manggahay gyud ang duha. Grabe, bugag yung tawana, oy. Salig ra na, Bing, kay nakasakyanan. Ay, Dam, Dam. Ay, sa Dam. Ako lang abre, Dam. Kay Diltin man ng tabi. Kaya na, Dam. Na, Bing. Ato sa amin. Oh, pagbantay na, Bing, kay basig matrasan ka. Puro atras ra ba ni balanan na. Ay, kabaghak. Oh, kabalo lumina siya mong pabanti, Bing. Na, kita ra mo siya gijamming ato. Lah, kisa may pangita na turay mo. Aw, basig pasahero na, Bing, nangitag motor. Ay, boss, sakay ka. Ay, dili boss. Pero pwede ka manguta na boss. Aw, unsa man na? Kabantay mo og ibiris nga sakyanan boss katong puti og kolor. Lah, murag mo man tong sakyanan ni Paploy, Bing. Ay, ngano day, boss? Gipakarwasan na nako to boss ba pero gigamit man noon niya. Na, perte pang hambuga. Milarga na. Ipapasayroan niya. Galaw-gawa to tawa na oy magsundo pa ko sa akong asawa ba.